A few moments later. Itong tilawan. So, kung unsay kuha sa atong sabon, so mubuwa siya. So, effective. Kumot sa watermelon, guys. So, ang ingredients ani ay goat base, then water plus tomato and potato and papaya, guys. So mabula siya. Basin makuha nga tong milisma ani, guys. So, perfect siya nga sabon para nato, guys. So, daghan na ta og DIY nga mga sabon, di lang panglaba. Doon na sa type pang sabon humot.